Ini mga biskwit sa win. La hindi daw le ini verlem no mai kon la. Kot lan. Yung daw yun na sa hamang sa sabon na mahas. Ang cita ka na kay. Ang cita lo. Why do kasi. I nakuza ne lo kasi mahasin ba. Ay gulum cita lo na kay. Ando mo supang pa tani limit. Bukong bullet lo sa gona ginda. Masusupang ona. Uso. Ay nga kapya so nga mo kapya mo. Wala mo. Yaga. Yaga.